Kay ang Biblia kulang kay ning niya. Pananglitan. Diya sa Biblia, nagsugo ang atong Ginoo, bunyagi ninyo ang mga tao sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pero wa siya mag-ingon unsa ang pagbunyag. Unya, kung Biblia lang mo'y atong kuanon ana. Dunay taong bunyagan, dunay ipamulong, dunay tubig, pero wa siya mag-ingon unsaon na pagkuan. Sa samang bagay, nag-ingon ang atong Ginoo nga dili bulagon sa tao ang giuusa sa Dios. Pero wa siya magtudlo unsaon pagkasal. Naong asa man na pinaagi na sa iglesia. Busa misleading ang pag-ingon nga pinaagi gyud sa Biblia. Unya ato lang gitubag kay kanang mga Biblia karon nga King James version gipangkulangan naman ang naa aron sa ingon ni ana kanang ilang mga hubad mga kagalaan. Ang ilang kaugalingong panabot muhaom-haom sa hubad nga kinulangan. Buhay na mosunod ang mga pangutana. Unahon siguro na ito itong igsuon sa asaman, Seventh Adventist dayon. Seventh Adventist dayon, ikaw rin Brad Ili din ang uban. Si Brad Ili sa kuno, acknowledge po na ito ang Brad Teresa to Roble. Na din sila karon. Si Brad Baludo. Okay. Brad Ili Gabas, imong unang pangutana daw. Kining gingon ba ninyong ang kalag or immortal soul nga dili ginamatay. Pero ato mga mabasa sa Hosea 11:11, and they smote all the souls that were therein with the edge of the sword. Ila malaging gipanigmas ang nagkalag. Ila saguan. Mamatay man lutdan malagi sa espada. Buena salamat kayo sa nindot nga pangutana. Kung tan-awon nimo ang Hebrehanon nga pinulungan, ang Hebrehanon nga pinulungan, ang lawas gitawag usab na nilag kalag. Mao na naa ang gipasabot nga gipanikbas. Pero ang pangutana, ang kalag bagayod mamatay ba siya? Naisumpay anas New Testament, Old Testament. Unang Hari kapitulo 17 bersikulo 22. Namatay ang usa ka bata, nagilaid kayo. Unang Hari 22:17-22. Unya si Elias mihapa ug mingon, Ginoo, iuli pagbalik ang kalag sa mong bata. Ug ang Dios nanalingog sa propeta ug iuli sa Dios ang kalag sa mong bata ug nabuhi pag-usab ang bata. So sa ato pa dunay terminong kalag nga repirado sa lawas, apan dunay kalag nga mugawas gyud sa lawas nga kanang kalaga dili mamatay. Kanang imong gikot karon bahin kang Elias ngadto sa bata. Kung ako mabasa diyan na sa inyong hubad sa Biblia, kanang Common Bible o Tulis English Version nga ingon, iuli ang gininhawa sa mong bata ug ang bata nabuhi. Ug yun, ibalik ang kinabuhi sa mong bata ug ang bata nabuhi. Sa lalang version yun, iuli ang gininhawa sa bata ug ang bata na giniwa. Nganong gain-lain malagi termino, gawas niya dunay termino nga kalag. Dili ba ang kanang kalag termino lang na sa kinabuhi, nagkahugag kinabuhi sama sa gingon din nga hangin, kinabuhi ug gininhawa. Bueno, dili kay ang kalag nag termino lang na. Ang kalag mo'y nagdalas kinabuhi. Ug kung naay kinabuhi, naay gininhawa. Busawa na magbangi. Ang imurang una-una mo'y nagbangi ana na. Kanang gininhawa diha iya na sa kalag. Mao na ang kalag, mao na ang nagdalag kinabuhi. Kung mabulag da sa lawas, patay yun ang lawas. Ug mao na ang giingon sa itong Ginoo, ayaw mo kahadlok na nang magpatay sa inyong lawas, pero dili makapatay sa inyong kalag. Sa buhat 3:23, nag-ingon, pagkatinuod ang bisan kinsang kalag, nga dili magpatalinghog sa maong manalagna sa bugos pagalaglagon. Kining pulong pagalaglagon dili man patay patyon. Bueno, ang kalaglagan nga gisgutan diha ay kalaglagan sa impierno. Ikaduhang kamatayon sumala sa San Marcos kapitulo 9 bersikulo 40 nga didto sa impierno di na mapalong ang kalayo ug ang ulod dili usab mamatay. Sumuna na ilaing kalaglagan diha nga gisgutan alang sa kalag nga makasasala. Diha sa Christian Week. Christian Week. Nikinom diha nga si Yahweh naghimo og tao, pinagi sa abog sa yuta. Og ang tao gihuypan sa gihawa og ang tao
o ang lapo o ang yuta ngayong gipurma nahimong kalag nga may kinabuhi. Ang pangutana, ang maong gipurma nga purma ng tao sa tuwa na sa wa pa mapurma way kinabuhi, ngayon nga ug ang tao o ang yuta o ang giumol nahimong kalag nga may kinabuhi. Nagpasabot ba nga ang maong giumol nga yuta gibutangan gyud og kinabuhi nga di mubulag o ang mismo gyud ang kalag mo ang maong yung inumol mo gyud kalag nga buhi? Bueno, salamat kay Brad Ili na nagpasabot ba na kaklaro kay na nga kadtong giumol sa Dios wala pa toy kinabuhi. Sa diyang gihoypan niya kanus ang lawas gani nga buhi. Sa diyang gihoypan sa Dios dinha na matawag og kalag nga may kinabuhi. Kay ang kalag mao man ang nagdalas kinabuhi. Pero kung mamatay gani ang lawas, sa gikayo na to dili mamatay ang kalag. So pakon din yun ang giingon sa tong Ginoo nga ayaw kamo kahadlok sa magpatay sa lawas pero dili makapatay sa kalag. Sa maong Christian giingon maggibutangan og kalag ang maong inumon, gibutangan og gudi ang inumon nga yuta nga himong kalag nga buhi. Himong kalag nga buhi. Mao lagi kay ang persona god sa tawo gilangkuban man naglawas og kalag. Ang kalag dili mo ang lawas, ang lawas dili mo ang kalag, apan ang lawas ug kalag usa ra nga buhi nga tawo. Kay kun ang lawas wa na gani nay kalag, patay na nang naa. Tanawa ra gud na ang 6-9 pinadayag ipangputla na nagulo. Pero ang mga kalag mingon man Ginoo kanus apa man nimo hukman sila nga nagbuhat nining niya. Nangayo pa man sila justisya. Sa ato pa bisag putol na diay ang ulo sa lawas, pero dunay dili maputol ang ulo. Ug kana mao tong mga kalag nga nituaw og nangay justisya. Kanang imong gikot sa pinadayag, hitabo na ba na? That is future pa. Nga kanang gihisgutan ni natin that is personification. Dispersonified lang ang maong teksto. Di gid na yun nga maugid na ang persona nga nahimong musulti. That is personification. Wa pa na hitabo. Future pa na inigbalik niya sa Misaya. Bueno, dili na tinuod nga naman kay sa panahon nga gisulat na naang San Juan sa 100 sa tuig 67 Anno Domini dagsugod na ang mapintas nga paglutos dito sa Roma. Sila si San Pedro gilansang sa cross inverted, si San Pablo giputlag ulo, og mga Kristiyanos gipakaog leon, ang uban gipansunog, ang uban gipasungag sa toro, og ang uban usab gipanlansang. Sudagan ng mga mga balaan nga gipampatay. Niya itong higayuna. Mo itong mingon sa Juan og nakita niya kuno. Ang mga kalag ni atong gipamputlan, repirado man na naas mga martyrs dito sa Roma. So nahitabo na. Unya, moingon ka nga, panahon na sa katapusan. Dili, nga naman. Kay sa katapusan, mao naman na ang paghukom sa Ginoo. Unya, ang mga kalag diha nagtuaw man, Ginoo. Kanus apa man nimo silutan ang nagbuhat ni niya. Nga naman kanang pilidaya